Puwerte jud kadako ning atong kalibutan. Dagan kayog tawo, uban imong makaila, uban mahimong higala, ang uban mahimo pa nimo kontra. Pero anaa jud usa nga mamahimo nimong hinigugma. Ang usa nga mamahimong espesyal sa imong kinabuhi. Kini karong atong pasundayag, mahitungod kini sa atong amigo. Membro sa Basta Rider, Sweet Lover. Bitaw, kini siya, iyan ang nakaplaga ng babae nga iyang higugmahon hangtod sa hangtod. Magsugod niya atong adlaw sa pagtapok kuyog ang Yamaha Cebu South Kings. Magbiyahe kita padulong sa lugar kung diin isorpresa niya ang iyang hinigugma. Dali, kuyog taog, saksihan nato ang ilang panaghinigugmay. So guys, here we are napadong sa venue. So proposal ride na mo ni Kit, and congrats day ni Kit, advance, then Kit og ni Maricel. So thumbs up, support minimo Kit and Maricel. Good luck. Akong kalibutan, ikaw lang. Ay mahal, thank you rin sa tanan, sakripisyo nimo. Kasi sa way ko, si kong laag, malangit man to, pero balag awahi. Sa aka kong TCH, malangit ko, pero nanaog na ko gikan sa TCH. So, katong mga kaagi, katong nagskwila pa ko, nagtitagwan, kasi luso kay ko, kauna. So, karon, na-matured naman tanda ba. So, karon, sa mga kaagi po, pinabangay ka na samot na sa imong trabaho, naradyo ko, support na dito ko nimo. Mga sa kahap. Love you! Ikaw ang katamis, kalipay nga way sama. Ikaw ba nasayod sa likod ning pahiyom? Ikaw lang akong higugmaon. Ikaw lang ako matinod-ano.
Abi na magduwa na. Thank you kaayo ko no. As in, planado na magina mo nga maminyo namin niya. Ako na-expect nga karon nga year siya mag-propose. Amo nga next year pag inunta. Saan nagsulti ni Master, madam? Wala na siya. Basta ma-happy ra ko na ko. Yes!